and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sheila. Salamat ninyo. Thank you ninyo. Salamat kayo. Ako nagkikaan. Yes, honey. O karon, pwede na nimo mapuhat ang tanang gusto nimo puhaton ako. Honey. Sheila. John. Mabdus na ka. Oh, hon. Sa ato pa. Mamahan ako. Yes! Yes! Unsa? Sundan na dayo nato si baby. Uwan. Sa po may dugayan na to. Dali na yan. Han, kilukay siliog. Honey. Swerte lang yun ka, day. Kaya nakabano ka buutan kayo. Kugihanog. Responsable. Maulit kita. Lagi ko laing pangayoon pa. Unya, tara, guning imong mga anak. Oy! Kawapa, wag gwapa. Oy! Perfect! Kaya inyong family, day. Perfect good, kabisad. Tinuod bitaw? Ay, unya, unsa man. Mubalik pa kang trabaho? O, day, uy. Uy, mag-housewife na lang day ka. Total, kaya naman kay ni June nga i-provide ni mo ang kinahanglanon ninyo. Ay, Dili ko, uy. Dili ko ganahan nga isalig ang tanan ni June. Gusto ko nga naagyapon ko'y ako. unyaw saon na di mo iligtrabaho ni mo bali. Isa may bubantes inyong mga anak. Si Mama, day. Ako na itong giing ng daan. Pero magkiksabot pasad ko ni June nga mukuha mignan ni Gyud aron dili kayo hago si Mama. Duha betaw ni kabo kamo mga bata. Mausan. O kira po dahan. Way kaso na ko aron sad nga naikatabang sa mama ni mo. Katabang sa pag-atiman sa mga bata kung manarbaho ta. Salamat, Han. Pero sa mga magkahergyaya, na nakinakitan? Jam ako nga, auntie. Anya, 23, nako. Uy, kabata pa din mo, no? 23 pa di ka? Ote, pero ayaw lang kabalaka. Anad man ko mo ati man og bata. 17 pa lang akong edad. Sukat ko ni sud aning trabaho ate. Okay, sige.
Actually, dili masad kayo yung anak kabog at imong trabaho kay naaman na akong mama nga makatabang-tabang nimo. Ay, mao ba ti? Sige. O niya, okay ra, ini ka alas 6. Upauli ka kay doon naman inyo, diba? O, ate. Okay. So, okay ra mo pauli ka kay alas 6 na naman sa midinhi. Mao ba ti? Salamat ti ha. Kanos man ko magsugod. Kumusta man ka diha, ma? Nikaon na ka? Ay, oy, nagluto ba si Jam? Abi ni mo ko gihad kay bataa. Bilib ka ayo ko. Mao ba, ma? Ma, ngano sa'yo man ka nauli gahapon? Makidungan unta ko ni magpanihapon din sa bay. Ay sayo kong nauli gahapon day kay sayo man sad na ulis June. Ingkod man siya nga siya na'y bahala sa bata. Masad ang yaya so ni uli na lang sa kuaron maatiman na ko og kaon ang imong amahan dito sa bay. Ha? Sa'yo ni out si John sa trabaho? Ngano mo man siya musulti na ako? Wagid siya musulti ni mo about ato. Wa, good. Anya day, o sa may nabantayan ni mo siya mga liho ko ron. Kuan, murag likay man kaayo siya na ako. Ambot, dili ko gusto mag-overthink pero maunay ako nabantayan yun. Wa ka na'y babay mo ba na no? Unsa? Panidilang gid daw. Kay kinira ba mga tentasyon? Huwag inipili. Bisan nun sa kabuot na ng bana ni mo, o bisan nun sa panimo kasalig niya, ayaw yung kumpiyansa. Day, O kayang kumpiyansa sa inyong gikuha ng yayas bay, ha? Bata para ba to? Huwag may tsurasan. Huwag mato di mo na to. Doon na higayon nga sila rang duha sa bahay si mong bana katong nauli og sayo si mama ni mo. Kay nauli sad siyang sayo gikas trabaho nga hangtod karon wa pagyapok nga ni sultihi. Kung gano sayo siyang nauli ato. day. Oh, ikaw mo lagi na nang nagluto. Si Jam di ay. Kuanhan, walang unan ako pasularong adlaw. Gusto ko nga, ako lang unay mo silbi ni mo, o na ka masud sa trabaho. Oh, sorry han, pero di na ko ani mamahaw ron. Ha? Mulakaw na ka? Oh, nakoy kinahanglan nga human sa opisina. Mao ba? Sige. Sorry. Kapoy kay ko. Ayaw sa ron. Sakit kayo kung dugan, day. Tingay doon na gina si babae, oy. Anong muraglik kay magkay siya ni mo? Ansa may maayo na kong buhaton. Day. Soy kunukuan. Butang og hidden camera sa inyong bahay. Aron mamonitor ni mo siya samtang naakas trabaho. Maayo ka, ha? Maupanak. Ay, di na ko makahibo sa pagbantay sa mga bata kay nahibaw na ka. Si Papa ni mo nagkatikuwang nasad ug nagkinahanglan sa akong pag-atiman. Okay, Rama. Ayog ka bala ka. Naaramasad ang yaya. Ma? Wa ba kay nabantayan din hisabay? Wa man nak. Mao ba? Pero di ay ka nang
Nakapantay ko ni June nga perming sayong muuli dinis inyo. Pirmi, ma? Oo, sige naman na. Unsa? Anhin ako ibutang CCTV camera. Maayon din kay makuha ang tanang anggulo. Nasayop na unta ko sa kong pagtuda. Wa ko'y nakitang tao sa kamera. Si Jam ako nakita. Og basang niyang buhok. Si June? Parehas sila kikikanan og direksyon ni Jam. Si buti pasabutan ni. Dili mahimo. Mananghit kong doon na emergency sa bay. Mupauli kog sa'yo. Karon mo mga hayop mo. Han? Niya ka? Sa iyo lagi ka? Jam! Jam, gawas niya! Ti, ano, ti? Nagpatuog ko sa bata, ti. Sultihi ko tinuod. Doon na may relasyong duha. Ate, Sila, sa ganang panultin mo. Mulimod pag ka? Nahibaw kong permi ka mauli og sayo dinhi sa bay. Og nahibaw kong pila na kahigayon nga kamurang duha ang habilin dinhi kauban ng mga bata. Oh. O bisag bang kausawa, gid kay gisulti na ko bahin, ana. Nagtuo ka ako makabantay nga murag likay pod kayo ka nako. Sila, nasayop ka. Jam, pauli lang ko na sa inyo. Magstorya na ko sa kong asawa. sige, kuya. Sultihi ko tinuod. Tayo ko'y mo ang buang. Ang tinuod. Wala ko'y trabaho. Mag-usa na kabuhan. Wa ko musulti nimo tungod kay mauwaw ko. Ug mao nga naglikay ko nimo kay dili ko gusto nga maproblema kag apil sa kong problema. Di ko gusto nga magkamatikod ka nga naa ako'y problemang giatubang karon. Unsa? Naglibog ko kung saon ako. Nagkuskarte nga mong kumpanya. Ug usakos mga nataktak. Nga nung mga makabusulti na ko. Tungod kay lalaki ko, Han. Ug di ko gusto nga maproblema kag apil. Asawa ko ni mo. Para unsa man nga nagpakasalta kung doon na di mga sekreto o problema nga dili na to isulti sa usag-usa. Sorry, Han. Nahadlok lang yun ko. Nahibaw ko nga nisaad ko nimo nga diligid ti kalisod-suron sa atong kaminiyon, pero karon nahadlok ko nga di na ko siya mabuhat. Sorry, Han. Okay ra. Sorry, pud ko nagtunda ko ni mo. Ayaw ka pala ka. Malabngan na rin nato tanang pagsuway karon sa itong kaminyoon. Karon rin ha? Salig lang. Salamat, Han. Salamat sa pagsabot. I can't remember when I swear. Nangayo kog sorry sa among yaya gid ato. Tungod sa akong pagduda nilang duha sa akong bana. Gipasaylo man hinuon ko niya og nakasabot siya nako. Pero matod niya, dili na siya mo balik pa og trabaho namo. Nisabot na lang sad ko kaysa tinuod lang, dili kaya sa kong sweldo lang kung doon na pamiyaya. Bahin sa damo ni June, for the meantime nga, wa pa siya kakita og laing trabaho, og ako pa'y nanarabaho. Siya una ang niatiman sa among mga anak, og siya po'y nagatiman sa mga trabaho unon sa bahay. Sa kami niyoon, importante gyud nga open mo sa usag-usa sa kung unsa may problema og dili maayo nga magsikreto-sikreto. Importante pod nga doon na ang pagsinabtanay bisan pa man unsa kalisod sa maong sitwasyon.
Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Mo kito mga higalan kaagi ni Sheila nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga naguluhan through the years. Ang mong kaagi gibahata na doon sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusap mga higalag, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.